Ako si Buhit, para akong nasa langit. Ako si Buhit, para akong nasa langit. Adto ta sunahan ta. Sigurado kitang natin makuha. Dili kay ni delikado to bahat niyo. Yang mangawat na dito ah. Dili man ta mangawat. Manguha ra man ta. Unsa man? Mukuyog ka o dili? Kaya tungi dito ra sige paabot kung kanusta ta mga mandir. Tara, sa dito mangawat na mangawat ta. Oh, naara man day na. Nadagang mag istorya. Tara. Na! Ngaw na makadiribit nga nagtago-tago. Bitaw, ngono ka na si Ari? Siguro lulo ni siya. Bago ni anon. Naglulo din ko. Oh, sorry ka. Tago mo dia. Na, ngita ramang ko itlog sa lamok. Nganong diri man ka nangita og itlog sa lamok? Nga kasagbutan man ni nga rin. Adto ka mangita sa tubigan. Dili diri. Aw ana manggon mama basin naay masaag diri. Nya kamo. Anong naman mo diri? Tago-tago man mo. Ay sus. Wala kay labot og naa mi nga rin. Sa paana si Niyay. Dunggan kita rin. Asa lagi mo? Sus! Ay, ligig saba. Hiyag uni mo eh. Kung saba-saba dia. Nahiun yung baba ni mo. Kinahanglan, dili na magsabang arni para makuha na atong tuyo. Lagi, bahit tagli na ito masang buyit Ari na. Asa di moy? Mangawat mo? Ay, ang minatay, nagsunod sa day. Nagunsa makadiribit, ang naabot sa kadiri. Nah, daan paligid ko. Ano yan? May naamin sa screen. Asa lagi moy? Pakuyuga lang ko ninyo kay basig na itlog sa lamok dito. Ayaw lagi og kuyog. Kaya maapil minimog kalibog. Maong uli na lang adto. Kay kami rin mohatag nimog itlog sa lamok. Pakuyuga lang ko ninyo oy. Hindi libito akong mang subasaba. Kay bawit akong mangawat. Bahala ka dyan banga koy. Kuyog ko Kuyog ko Kini, kaya magdagan-dagan kitag makuha ni ba? Buguag ni mo kawatan na ka. Daan palagi ko, ngawat mo. Ay ay! Isun na sa buwang ay. Nah, sakpan kita ni ron. Hala, gusto nga kang kuhin ng buwanga ka. Ay, pagsaba-saba niya. Hala, Binansyo, abante. Maayo ni kay Wetaw. Ang dagan ito makuha ni. Hala, ingon si mama badbar ng ngawat. Ay ang namatay nagsaba-saba na pud. Wala man mi nangawat. Nanguha raman mi. Ayaw ninyo dagana. Badbar na inyong gibuhat. Sakto na noy, mga hurot ginadira. Ay lagi saba dia buyit. Hala, saba pa balik. Isuon sa akong buwanga ka. La, sakto na ba? Mahurot ginagid, tugaan tamuron. Ala, nalangawat! Ala, nalangawat! Ala, nalangawat! Ala, nalangawat!
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ka? Saman, mukuyog ka? O dili? Kaya itong editor, sige, babot ka. Kaya itong editor, nais kong mabuhay. Ay, lagi. Tajuta yun. Lagi. May dito. Siya mata. Lagi. May So what's up mga kamaw? Shout out time! Shout out ko kay Genevieve D. Cañete, Sarami Torrijas, Chris Talinting ug sa Mactan Vines. Salamat dahil sa inyong suporta. Untag padayon nga inyong pagsuporta kanamo. O siya tayo ni Nico Danyo, o ni Trisha Lambid, o ni Jennifer Borja. O maura na. Og nagpasalamat ko ninyo no kay inyo king gihuman og lantaw ang among video. Ganahan pa shout out sa among next vlog or next video. Please lang kog comment og hashtag amo sa among FB page Malingin Vines. Nya shout out ko nila John Carl Igoy, Vince Torrepel nya og si Ariano, si G-Lord, John J og si G Carl og maor na. Og shout out ko sa akong pamilya og sa akong tanan barkada. Wow!